Anyang laki din! Adda ka manan? Oh, manang ko. Nene, ara ko panak matadagusan. Di mo unay irutan ata ni, jak makaangas. Sapay naglukmag ka. Unay kamatan manang, tawyaw nakpay laang mat. Imay ka manan iti kalman, ita adda ka manan. Manang, awan bagas mi. Kat, nang tedak mat iti kalman iti limagasot. Takunam, awan gatas dagiti anak mo. Naibusan na di kwarta nga inted mo, manang. Ala, ingka mangala di ta kusina iti bagas. Ay, thank you, manang Mila. Nagsingpat ka talaga. Ne, inibus samat amin ni April ti bagas. Naibus mo't ngagpay sunday ta bagas di ta pagbagasan bakit? Ay, jak ngamin binantayan kat iti nangala iti bagas. Katbaya mo na. Awan siguro kananda. Nga makadlawa kon lakay. Inaldaw mo't nga umay dumawat ni ating ko dito'y balay iti kasapulan da. Kat nilakay na ngamin ngay. Jak manamaw. Ay kat ibagambat ngagtrabaho tapno masuportaran na ti pamilya na. Gumatangak manen iti bagas kapilitan. Onya, nakaluto kan bakit? Kasano kumama kaluto Kat di mo mat kayat kagaw awir. Aglisi ka man. Sa kala umay dito kusina, numabisin ka? Nakaungungat ka matan. Pudno mata, di ka pa'y makain now. Kita man, napuno day talababo iti iinawan. Kat, siyak ti paghinawam. Day talang cellphone ti aramidam. Partakam kiti tagluto, tamabisin akon. Saan ka nga unget dita? Tadada, lumaad ka. Si Mardangan nga agsangit to'y anak ko. Ay, mabisinak matan. Di matlarumwaran iti kusina nila kay. Payman? Pernan! Sumungbat ka mat Oo. Siyak matan ati mangan. Umay mo matan awiran ni baby. Ay na, nabsuga ka talaga. Awiran matan ni baby, tasyak ti mangan. Irwar mo mata. Ipasyar mo di tarwar. Kalkalpas ko anangan. Papag naanakit din, nagmayatupay ta agilad no kastoy anabsog ka. Ni, apay nga agilad ka ngay. Agaw awiri ka kunak mo, tisyak matimangan. Awanan ti ka na. Anya, di nakimbat yan? Basit lang matinlutom. Kasano ngay? Kurang kong tupay. Nagrawot kan? Imbag kumamot ano nagagat kang agtrabaho? Nanang, adaman lang damagakan ka. Anya da ita. Anya ti trabaho ni Pernan. Ni Pernan kunam. Ada ayam trabaho na. Ha? Awan trabaho na? Ay awan. Nabayag nga dalaangan iti balay da. Ay, isumat lagayam. Isumat lagayam nga. Nga umay laangan ag dawdawat ni April iti balay iti kasapulan da. Ay, katsaan mo't nga trabaho di asawa na. Kasanungay. Ay, makaungetak sa nanang. Siyak matan timang bibiyag kadakwadan. Ay, ayan nga ta dito iti idul-dulin na akwarta na ijay ang babae. Awan mat dito bulsa ti dastar na. Anya ti pero kam dita ha? Ne, anda ka matgayam dita. Ay, awan. Kakautam mat dita bulsa ti daster ko, nakasabit dita diting. Uy, saan mo ta? Anya saan? Tapna mom, itay ka payakit kitaan. Bakit? Anda ka di kwartam dita? Siyak pa iti pagdawatam iti kwarta? Paglud ko laang. Paglod mo laang, ngamdawatam pa'y kanyak? Naglaing kan, Pernan? Ikanak mo no saan? Ne, apay takap-kapal na. Di nagayam ka ni ti kwarta. Aha. Ay, kwarta. Di mo alaon day tatay gatang ko iti gatas ni baby. Sa nga gasot, ay adan paglud ko. Isublim kanyak day ta, Pernan. Di mo agawan
Mapisang, sayang. Itan mo kanya kunak ni. Kaya't mo ti makiinagaw Napigpigsak ng itisi ka. Kwartak da ita. Isublan da ita kwartak. Ay, Stone. Jakon kaya timangtad. Kanya mo tan manang. Limagasod lang mo ti daw tumato ka kwartak ka. Ay, ibaon mo nga min di asawa mo agtrabaho Di namot nga rod kayat. Ay, dagdagam nga agtrabaho. Good, di nakarod kayat nga ikan iti kwarta. Saan? Tapno mapilitan day ta asawa mo agtrabaho. Sige tani, awanan lud ko. Bye. Oh, bakit? Ni April jay nawagam? Wan tadinak mo't sardengan at teksan. Dumawdawat manan iti kwarta. Igatang nakano iti gatas. Ay, kaasimot day takabsat mo. Tanakatumpong iti sadot nga asawa. Ay, jakon kaya timangtad. Ibaw na di asawa nang agtrabaho. Anya nga, ititad ko kan kakwartahanak ka. Mabisinan di apo ko yung nanang. Ay, di nakman konsensyaan na kasta. Awan at talaga kwartak. Ni manang mumila ti mapan mo pagdawatan. Di nakarod kayat nga ikan, nanang. Di nakan ikan. Wan nanang. Kasarita man kit di. Barang sikat idenggan na. Kat ikan nakto ni ti kwarta. Ayan ni Mila. Adadyo kusina, nanang. Apay aya. Kasaritak man. Mila! Mila! Adaak diti kusina, nanang. Nagsarita kayo kadi ni ading mo, April. Inawagak. Imbagak, asaan akon amang tad iti kwarta no kasta dumawat. Ay na, kasyam kadi ni ading mo anak ka, takaasim. Imay kayo kadi dito'y balay mi. Tapno agpakasi kanyak, nanang. Napandak kinasarita ni April. Katawan mo't pulos maited ko a kwarta. Bayan nyo, tapno agtrabaho di asawa na. Kasano ngayon, numapan pa'y lagtrabaho into no may abulan. Awanan ati gatas di anak da. Ay, anyakat ni nanangan aya. Taumay pa'y lamang konsensya mo. Kaslang amin mangmangag ko, ti pa nagsangit di apo ko. Gapo tamabisen. Ay, masya na, anak ko. Ayan man, Lecha Fernan. Kunana amapan agbalod. Awan matlangan nga gawid. Sapay nagado teramidag. Oray umayla kumamot agaw awir. Fernan! Sapay sana sumungbat. Ay, nagadupay tilalaba Uwin, darling. Talaga matalab ka. Si kalang ti ay ate. Uwin. Mamati ka ko makanyak, darling. I love you, darling. Darling kaya ma? Ha? April. Adaw awagam darling mo? Siyak nga sa awam? Di nakpay pulos maiturad nga awagan iti darling? Kwa. Babay pa lang darling. Makaungatan ni bakit ko. Bye, darling. Kita ka man langit. Hoy! Agsubli ka ditoy! Awalang arudong trabahom! Agbiro ka pa iti sabali darling mo! Ay, sa dino ti papanamba kahit. Mapan ko man bisitaon ni April ije balayda. Ay kat nasayat tamalagip mo abisitahan ida. Saan mo't ngaminan nga agtitext? Manipod idi nagsarita kami. Gimura siguro Namin anon nga inawagak, ngam saan sumungbat. O di gimura. Iso asyak man lang ti mapan ije balayda. Ay kat, ala yung kapasyaran ida. Una. O sige, inakon lakay.
pumanaw kan dito balay. Talaga pumanawak. Kunamlan asino ka ngagsasaw. Pumanaw kan. Tagdan na kayo ni Jaw awagam iti darling mo. Asino ti ada darling na? Aha. Manang Mila. Itayak pa yung agtuk-tuk-tuk di tari daw. Ngumawan mo't mangilukat. Iso nga imunagaklatan Day tamanang mo. Da kayon ti agkadwa. Apay, anya ti mapaspasamak. Apay agim impaki ka. Ni April kanayon naknapain. Kasanumad ngamin manang. At kasasarita na iti cellphone nang awawagan na iti darling. Anya? Patyan nyo matdeta babae. Tilay bagbagana. Awan lang nga ro trabaho nan. Makitarling pa'y laang iti sa bali. Ay, huwag nga ro Sige, agkadwa kayon nga kabsat. Di ka kaiso na nga igatang ko iti gatas. Inagaw na kanyak, manang. Ay, Pernan, nagturad ka maten ang nangaramid iti kasta. Sikat ti lalaki. Intaray na, kat pinagload na, manang. Agasam day tangay naramid mo. Pumanawak man langan. Tasadino ti papanam. Pumanawak kaon. Tawan mo't lang kakampik ditoy. Awan ti pumanaw. Anyamat ang tikastoy. Pag tinulungan dakmat ang agkabsat. Nagpaspasensya ak ide Pernan. Ngam ita, lumipak akon. Ha? Sige, panawam dagita ginam talipakan kan iti left and right. April, nawamot ani manang mo. Di ka ba tagtagtagariditan? Sige manang, lipakam day ta lalaki. Unay kamatan. Last chance mo day to yan, Pernan. No di mo pala suportaran day ti pamilyam. Saan lang agsumbangir alipak ti maramanam kanyak? Buksingera ni manang ko kunamsa. Diyan mo day ta. Awan mo timbagbaga makasta, bakit? Kumusta nga iti pamilya ni April, bakit? Inungtakaan nila kayo no? Anya, nagturid ka na nangaramid iti dayta? Nasang patak idang agap apa. Plano ni Pernan ti pumanaw. Apay nga panawan na ti pamilya na? Linapda ka. Mabalin ayamot a panawan na lataidan. Linapdam? Binotbutang ko Anya? Bakit? Ayan nga ijay para trabaho ka pantalon ka. Nakasabit ijay si Led. Apay aya? Mapana kag trabaho? Mapan ka trabaho? Una, umay tumanan ni manang mo dito'y balay. Siya tumanan ti pagpupudutan na. Katwa na. Talaga mapasamak day tan, magsadot-sadot ka. Talaga ka di analay nga dumanog ni manang mo? Nag-champion iti boxing. Women division. Ay, diyan ka mo dita Ikakidag trabahon. Ay, ibaga nga rin kinimanang mo Ano pa na kung nagtrabaho? Wan, day tati baga kinkwa na. Sige, tayo nakagpalas. Tayo na ako nagtrabaho. Ay, unayin ti anak ko aya. Day, daragsak kayong agina Winana nang. Agay ayam kami ka ni baby ti tiruar ti balay. Tanagpudot di taunag. Ayan ni Pernan. Aday di trabaho na, nanang. Adan trabaho na. Adan Duapay kit di ati trabaho na. Ay, di maya to kasta. Apay, pudno aya abinot-butang ni manang mumila. Nanang. Ay, kanda saya at mata. Oray gayam na kutong ni manang mila tanaturad. Iso singpot nila kay na. Tamustrahan laang ni manang mo iti danog. Kastao na yan abutang nila kay na. Mayat atuladan. Unay mo't letan bakit? Nayawat ko nga rod amin na asweldokan ka. Kas kamot lahud aparan. Kapkapa mo't amin na nabulsak. Amok nga men nga ada ilamlamang mo. Anya kalakid din na ya. Awan pa nagtalag mo kanyak? Panagtalak, ha? Anya da ito limagasot di tabulsam, ha? Nay. At dapay gayam na bati alimagasot. Kunak nun nayawat ko amin ang gan ka. Agin-agin ka manan.
Ay, Jack, binilang nga gusto. Jay, nayawat ko kin ka. Kayat mo da ito, ha? Hindi naklayatan ni Tidanog ah. Sino nga iti mayat amadanog? Di kagkamkamali, Pernan. Amo mayaman ti dumanog. Nagpasuro ako ni Manang kumila, tap na mom. Anya kayo matan? Pamilya kayo ti boksingera? Wan, iso saan nakalukwan si ka, Pernan. Ay, saan mat ka? Bakit? Anya lakit din aya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.